karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Iya kinikikakwas. Daddy, ayaw nagtatukha nga itong anak. Anak, iyan na si Daddy. Iyan ako. Ihatag na ko ang imong sakit, anak. Ihatag na lang na ako. Ayaw lang ikaw. Chipa. May ako na si Sarah Chibar. Ug hinahinay niya gibukang iyang mga mata. Mommy, Anak, kinsa nigakos na ako. Dad, Please. Iyan ako, anak. thank you, Dad. Thank you. Ayaw pagilak. Laban. Laban lang, anak. Kayanin mo. Kaya mo yan. Yes, Daddy. Ihatag na lang ni Daddy ang imong sakit, anak. Dad, ano sa kanya po? Karoon pa lang yun. Thank you, Dad. Kini anak ko. Of course. Pinanggati ka. Dad, please ayaw na kong biyain. Yes, baby. Yes. Hindi na ako mubiya. Hindi na mubiya si Daddy, ha? Thank you, Dad. Mommy, yes, sir. May thank you. Thank you. Ano si Daddy? Ingon ka ni anak ka pinangka ni daddy mo, anak. Ay, dili ko kapugka na ako mga luha nga nagtanaw sa manok, anak. Gigakos ni Sir Chibar sinday Sara. Dayon yakan. Allah, anak, gihapuhap ang ulo. Maglaban ang imong Or di, anya, masakit pag-ayo. Mao ba? Ako guni ipakumot ni Lucy akong OD para mawala ang kasakit. Baby, ato na iyan po ni Lord, ha? Nga kanang imong gibati, bumbalin na lang ako. Hindi ko gustong mag-antos ka. Di, ayaw lang. Nga naman, Mag-goal si Mommy. Sarah. Mag-goal si Mommy nga masakit ka. Uway kaso na ako kay waman ko iba na. Sarah, anak. Anak, Bitaw di, sagdi lang di, kaya patingali nila ako. Kaya na ni mo, anak. Kaya, ibaw ko. Dunog kay strong determination. Beauty queen ko ka. Mag-Miss Philippines pa ka. Dayon, apel pa kag Miss Universe, di ba? Guba naman ang akong beauty di. Bidaot naman ko. Ay, gaguulan ha. Maulian pa ka. Guwap, agyapon ka, anak.
Guwapa pero way uyab. Di ba? Dagan man nag-ilog ni mo. Nangawagtang na di. Bati magod kong batasan di. Mao ba? Naunta ko'y uyab di. Buotan ganito siya pero wa magod makauyon sa kong batasan. Wa na magpakita. Kinsa? Si Piolo di. Piolo? Imelda? Nakakita ka niya. Ako man gisend ni mong ilang picture, di ba? Og, asan siya karon? Ako nang gibuwagan. O niya, akong gihinginlan. Nga naman. Mausabon kayo ko gunahuna, Dikod. Dali kayo kong masuko. Dali kong mahiubos. O niya karon, wa na siya. Pero, mahal na ko siya, di. Anak. Bitaw, di. Mahal kayo na ko siya. Pero wa naman. Nagpangita ko diya, di. Asan na di siya? Wa na magpakita. Nahiubos to kaya ako magkibuwagan. O niya ako pag yung kihinginlan. Gamay diferensya, masuko dayon ko. Imelda, asan na karon si Piolo, ha? Nagtrabaho sa City Hall. Staff na siya sa usa ka konsihal. Mao ba? O di, Dugay na mong nagbuwag? taod-taod na di. Di, nagduka ko. Katugon ko. Sige, katuog na, baby. Di, ayoko biyahe. Yes, niara ko. Thank you, di. Love you, di. Love you, anak. Pwede di nga, muunan ko si mong bukton. Yes, pwede kayo. Dali. Parehas ato 7 years old ako. Bisan dako na ko kung guston gihapon ko nimo. Anya, paunlanon sa imong bukton. Di ba di? Yes. Kanak na tungod kay pinangka ka ni Daddy. Di. Oh, Ayaw laki good. oh. Dili man ko gusto nga makakita nimo nga mo cry ka. Sarah, Mi, arisat ko sa Picos, Mi. Tapad na ako. Si Daddy, aris akong left side. Kanya ikaw, sa akong right side, Mi. Sige. Lucy! Lucy? Dali. Dool. Ay, nga naman, Nay! May isuko ka? Lucy, picture me. Ay, oo, sure, inday, uy! Bebe! Sige, asa ko cellphone. Asa man? Di ara. Lucy, di ara ang cellphone ni Sarah. Ay, okay, ambi man, be? Sige na, picture na. Picture me nga. Nagunan ko sa bukto ni Daddy. Anya si Mami. Diripad sa pikas. Okay, patek, okay. Sige, ha? Ready? 1, 2, 3! Okay! How niya ang sunod? Ikaw di mo kiss ka na ako sa kong aping. Hasta pad si Mommy. How niya, picture dayon ha, Lucy. Okay? Ay, i-video di ay, Lucy. Ay, i-video, inday? O, i-video. O niya, inikiss din niya na ako, Mi. Di, may dialogue mo. Dialogue? Unsa man, ha? Ang inyong dialogue, mao ni. Love you, nak. Anya mo tubag pod ko. Love you, me. Di. Okay? Simple ra. Okay, me. Di. Okay. Anya ikaw, Lucy.
May mo ihap until 3. Dayon, shoot dayon, okay? Okay. Ready na mo, di? Me? Yes. Yes, anak. Ready na sila, Lucy. Ihap na. Okay. 1, 2, 3. Love you, nak. Love you, di. Love you, me. Bay, Tiyol, May buloy. saan ka? Ikaw matong saro? Oh, lugmaw mo lagi ng luha ni mo. Wa ko may paupay kung sa iyong buhaton. Sadya na ako nang makita si Sarah. Bay, Wa pa siya malangkat sa akong kasing-kasing. May buloy. Wa pa. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!